Buhay mga yan oh. Magpagkita ka para padawatan ka namin. No. What's up guys, ngayong araw ay mamuha tayo ng tilapia or yung mga native tilapia. Baka sakaling swertein guys. Yung kasama natin Kader Francis, Kander Kulot, Kader Kevin, Hunter Arnold, Hunter Brian. Stay tuned guys. Tagpo pa lang. di ka makabot Mata sa Victor, sa tagaraga. utan. Nag-boring na ko. Di ba iba? Jay, Uwan sa una. masadota pa ka mang sa uta, madik ka mo ibagbawat jay. Pagkita mo tablet. Red niya. Gaga. Yaga dan Wala ka na. mga laka-ilakom. Wala ano. Kung tanda tayo dito sa kalabang. Pakita mo. Sa tao. Hindi nga makapundot. Adirabes, katawa na ako. Jay. Sinong badagaron. Shit ayan. Mahal ko lang kung ano. Bubuka yung mga tao ni. Sample. Pataya tao no. Naka-record yung bagamber ko na ano. Ni. Crazy libaro ni Virgil po na kanagganan ni Kuya. Ginanugin naman ay. Di ba ni baga ni Bere? Ang guys, nagbubugaw na kami, baka sakaling meron dito. Ang daming fingerlings guys, parang ay maliliit. Yung malalaki lang yung kunin natin. Ayun sila, nagbubugaw oh. Ganito lang yan. Ano lang yung tubig guys oh. Ganito lang oh. Tumabo, damo! Sige! Gado na eh. Kami babatit. Oh, putang ina mo. Gado na eh. Nagbabatitan. Nagbabatit. Ano, meron. Ang kaya mga ang kaya mang patpatay. Ayun guys, marami daw dun. Mang Joey, mapatpatay natin, pakita tayo. Ay, ganito, dyan Mang Joey. Dyan na rubber. Ito nga ito ma. Oy. Buhay yan guys ha. Yung andon, tignan natin guys. Nipatpatayin pa lang. Para ipakita natin sa viewers. Nabuhay yun. Ayun guys, ang dami. Oy. Ni, puno. Buhay yan ha. Nga tumamang Joey. Oh, di ba buhay? Sabing galing sa palengke. Anong galing sa palengke guys? Sana yung galing sa palengke nyo. Sana yung galing sa palengke nyo. Ito galing sa palengke. Nako po. Ni. May palengke dito sa Malape. Ayun, pwede na tayo mag-ano guys. Mag-ano ng mga ulo. Tamlang man yan sa Ni? Ay, dajay. ako nangalan sa ako lang. Awang pagkikantayin Ubunin tayo No, ubunin. Yun. Malaki yan oh.
Kakainin mo. To kailangan na natin mga patayin guys, yung mga to. Para ano, para hindi na makawala. Hanan? Tila dakol. Siguro kami pa window. Okay, sangat na guys, sangat na. Ano kinagat ni Kanter Joey? Guys, oh. Malapit, malapit. Oh, apat. Native tilapia yan. Oh shit, birds. Birds. Okay. Ito, kasi mo na. Lawan na ala na ko niya. Ha? Lawan tapay ko. Hoy. Nameleteng guys. Grabe ang kuha. Yan. Namangit ati yun eh. Tignan nyo naman oh. Tao lagayam. Ada na rasa. Kapay pa kayo. Uy, sudatan. Dakkel nga do ah. Huwag mo nang sabihin ah. Malalaman nila. Yamo. Ay, pinagarasayan tayo. Nya. Yan ba yung galing sa ano guys? Palengke. Buhay na buhay mga yan oh. Magpakita ka para padawatan ka namin. Naman. Hey. Oh. Ang linis pa guys, ang linis. Saan ang location mo? Buwagan ka namin. May karakito. Na. Anong masasabi mo, guys? Ngato. Asan yung palengke? Nasa dapon ah. Jite Wala tadi kasi ngayon pitaka na kasi ikang makan. Ikang mismo. Inukrita Ano ah? Ini isulbong-sulbong na jinte. Nakata mo na, namakitan. Pintada. O yun. Isus. Aduh. Oy. Punong-puno. Oy. Selfie kayo ah. Napuno na guys. Woo. Ito. Natinag di maisan. Awanin bamon. Sisibiyag. Galing palengke ito. Kaling palengke yan guys. Kaling palengke. Pagilid na tayo guys. Magtatanggal na tayo ng mga nakuha. Ano ni? Tiber takyan dala taon. Si kagagaw. Tumuo na ka biyo. Ambos sober la. Maita. Si kagagaw. Hindi na pa naman Elmer kinya yun eh. Ading. Unahan na pa kinya sabay pik-pik. Jala tabo babaju motor biba latida. Ading. Ay, hindi ko puspusan ko muna na ko. Pig. Tarasay niya ko na. Ading oren isang puspusan. Na ko yan. Ginit na ganun ah. Napanog ka ba rin? Gada garod, maramraman ko pa lang. Tanada. Makapanog pa ka tanada tay. Ni. Ulok ah. Tarong mo ja ada na mo dali mo ano. Kapila bibig ko jada no? War-bara kailang. Awang kanya kon. Nay. Paglimot na nito vlog ko. Uy, Ano dadang mo ako. Buhay. An aji na ganan aji ko. Dugdong na. Oh my god. Punong-puno. Galing sa palengke yan guys. 300 pinambili namin yan. 30, Ayan na yung unang lapag guys. 34, 34, 36, 38, 40, 43, 43. May ka 44 ata ta. 44 guys ang nahuli sa unang lapag. Awan mati nakakasta. Sakto waji bilang ko 44. Bilbilang ayaw. Ayan na guys, 44. Maglalapag pa kami doon. Ulit guys, ulit. Bugaw tayo ulit. Na? Ilunod nyo pa lang sisibiyag damo tam nang kuha. Kuha malais. Matay daya? Matay daa.
Nuhugasan ulit guys para ano yan, oh. Doon tayo maglalapag sa taas. Saan pa yung mamin ano pwede ta? Mimilaw! Okay, why jari mo yuda natin kung ang pababaso nga. Ha? Ha? Jay. Niya Jay. Tatakubog na ni Gitel bidam sa tira kung niya. Ito na yung kuha guys. Ay, Anoin natin. Linisan. Okay. Oops. Tenang guys. Hello. Pagandam jela ta pananakpanan. magaling siya guys, wala lang to. Magaling siya maghiwa guys. Ni? Nandi. Karkari day, ni tere, session da ka daw. Buy akan kam da buing kini nanday. Wala session na ati di ka. Pwede ko ni kala yan ah. Ay pigsada ka na sa manang angain. Nagdaming karon. Una kinita kami pa yawan dagi jay kung kunan tere. Nagkate ni buhay nga. Buy da ki di boldeng. Tapos hindama na yun. Una. Yan guys, lalagyan na natin yung tilapia. Kabahin mo papatakin ni maduwan. Boleh boleh sudah tayo. Uy, tanok ka. Tapi pariya. Paglupyas. Lupis sama. Saya mo na. Ni? Lukas. Sakto. Mamalay. Nakatansya ka ata. Kasi isang tingmong. Malami isang kanta. Dingas, for the last. Amo na ta po logistical tataa. Yun. Dati Matuno. Oh, mo tiga pagbuong. Da asin. Tatang Victor, puso tamdam naman. Kabatis. Puso tamdam natin. nagluto kami ng ampalaya guys. Ang palay na may konting tilapia. Ampalaya na may konting tilapia. Eh, punog sa ulit dyan kita mah. Kate no. Boy Scout guys, Boy Scout parang ihi ng baka. Ay sus, glambo. Mana pinanggata mo ata no? Oh, pikipan. Apa yung madida kaya tingi-tingi? Oh, mo tingin. Yo, Tinga-tinga lang. Soup. Pagsupam. Ini ko pa pagbubuan dubi nga. Go! Manjang!
Sinunod ko ya bang Agalik ko no ate pagkalda ni Brian nyo.